Padayon ang investigasyon sa nahitabong lungkab sulod sa karom sa Osamis City National High School sa nakalabayang semana. Matud pa sa school principal nga si Ma'am Lilibet Abamunga nga padayon ang investigasyon kalabot sa maong hitabo. Si Abamunga nagtuo nga mga bata ra ang naghimo tungod kay kwarta ra nga sinsilyo og pagkaon ang nawala hinoon, di pa matino kung mga bata ba o aduna ba'y nakasulod nga mga kawatan. Hinungdan nga padayon ang ilang gihimo nga investigasyon among panghitabo ang nakablatter na sa Osamis City Police Station. Nunay nagkuan sa tuwa sa last Friday, nag-inform nga ang usa na to ka classroom sa grade 8 gilungkab. Dayon murag naapoy katong gi-open po tong sa faculty nila, ang gikuha ang pagkaon o pipila ka sinsilyo, murag mauna siya. So nay mga posibilidad nga basig kuan ra na mga ginagmay ra na nga mga bata ba nga nalay siguro. Pero sa tanaw niyo mga bata, murag kinana kay katurong kung sinsiyo og makaon mo gibit-bit og gikaon. So posible. so dili taga katong tagagawas. Wala po ta kay balo kung tagagawas ba siya or tagasulod. Ang kuan lang information nga ang katong classroom gilungkab murag inaana. Pero kumusta ang investigasyon na ba? Ongoing pa kay reported man siya sa barangay din ang barangay ding Akman dayon. So ongoing ang investigation. Kami pod amo pong gisubay-subay karon nga punta ka balo ba kung mga bata ba nato unsa. Si Ma'am Bet Abamunga ang school principal sa Osamis City National High School. Usa sa gitan-aw karon sa maong tunghaan kung aduna way grupo ugang nga nakasulod sa eskwelahan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, Dubuli 45 Dudong Barkaminto, Danag sa Dakbayan.